permi. Kinaaway ko, permi nilang lang. Alay mong lang oh. May ba kisi ko lang. Tanawa! Layo, tanawa Kisi riya. ko. Ito lang diri ba? Sunog na na. Dili na, pretty ko ba? Sunog na lawa. Pretty ko. Oo, sunog na oh. Wala na, horta na naman ba? Ito lang dugat tanan ba? Kasabot. May pa ikis ko nimo lang kay birthday na ba nako tomorrow. Ikis ko dayon. Ay mo style na butay na sa kuan anang kung cream na kuan. Lang sa water sa lang be. Anang Lang water. Lang water lang be. Mayonnaise ba? Batik mayonnaise para ma Lang water lang. Ito, gisi ko. Ay, Balik ka mo nada. pa tubig, sag para kang kamot ba? Nada na water lang. Panawag, das tubangan.